Hi guys! Good morning! Ay, mahalig dagat guys. Si Rilona, bilin lang siya, di siya moban. Kaya nasuploy-suploy pa na siya. Si Father yung kauban. Si Mama o nga mga bata to ana. Ha? Unsa? Natos craving dia. Dira ka kauban, nira ka? Ha? Ba lunar matugan ka? Matugan. Dagat dayon. Ligo man ka. Hindi na siya kauban guys. Duita. Diara siya kuno siya lo. Agmanya-manya sa siya sayang lolo. Agpapalit siya sayang lolo sa kuan. Lang nilaban na nila ngo. Ati manan nilaban na nila ngo, ha? Pam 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 pam. Si Doy akong driver. Pareho na may guys. Oh. Wala lagi si Mami na. Ha? Wala lagi si Mami. Mami ulahi. Lagi na. Isong to na sila. Graduate na pala sa grade 12. Ha? Ay, grade 10. Ha? Ano ba yung tao? Magpagas mi guys. Magpagas. Yes. Kami. Rayot. Tour. Ha? Lasa lang yung day. Kabalo sa day magkauwaw. Kusog day siguro uwan din yun. Let's give it back. For a while. Yan trabaho ni ko dah. Ha? Sabihan dah. Oh. Di ba mo ni ya sahot mo amang? Ha? Amang. Masay kolektahan. Ha? Abi na ulit ng kolekta dia.
Ada siya ate di ay. Leche. Wala na ban? Abot na mi guys. Ansa? Ha? Ha? Lagi? Kasada. Ikaw aman di ka nakagi. Na si Ryan guys. Guys. Mm. Tukod na pero daw. Naglaya gamay ni. Mahin niya pun sa ro. Ay na sa madali no. Sabi ni Maria Villa kay. Naon na guys, nangaon na guys. Lah, tibata dito naligo. Ay nagunaw na. Butang. Guys. Oh, yun guys. Masati nagbambam na. Abakan. Nangaan ba guys? Yaka si Joy Vlog. Yaka tala niya para Tugoy kaloy sa mga anak. Say pasudan di ay. Ay mano ni mo. Palit itong cellphone guys, kapalit. Ang tagal. Plato, oh, yung plato dai, tara. Ano nga kung naama? Nag-charge na ba? Nag-charge ba? Tanawa ko. Sila. Hi guys, manguli na migikan mi sa dagat diri nakapit na diri lalilin. Okay. Diri mi naghimawas. Naghimawas mi guys. Do pauli na din mi.
Nangita si Alan sa beach, guys. Nakita sila saksak. Amday. Lahat sila saksak la. Mga ugal na, guys. Nagulan, guys. Grabing ulan, no? Igo lang may kipaabot. Nabasa mi sa ulan, nabasa. Ikan may nagkuan, namerkdi, nangaligom is dagat. Namerkdi. Nangita si Alan sa BH. Sumogi BH, good. Pamasad si Doy Doy, guys. Yan ini, lilin nga massage. Akong pamasad. Mamasad si nanay. Ang manoy. Masad si nanay. Nalibat-libat. EVP ro daw mo. Nakaon mo pa ni skip mo ko dai. Dili og. Ali og. Sakit tak, Nay? Ha? Sakit na. Mamasad daw ko. Kaya pwede. Ay, Pigit gid dito. Uy, hay ana. napilit na. Hindi lagi pag sanina. Beli ko ito ba? Ada. Nara yan, guys. Yang patay. Di lagi siya lagot ko karon. Di pare ko na lagot ko. Yung kailan na ibawa na ng 5 o.